Maayong buntag mga kauban, ubani ko dinhi sa Bagong Silang Elementary School o mas nailhan sa acronym nga BLISS diri sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako day si Andrea Patania Matthew alang sa atong nagpadayon nga live coverage, special coverage BSKE 2023 sa MyTV. Unya atong nasayran no nga kumpara sa niaging national elections si atong 2022, dili kaayo ingon ana kadaghan ang mga botante nga nagsingabot sa maong tunghaan. In fact, ang inyong ubos nga alagad baguhay ra sabno nga nakakast sa ato ang vote kaganihang a few minutes ago. And actually murag kung atong mas estimate no ang length sa period sa atong pagbotar, niabot ra gid siya og more or less mga 5 to 10 minutes. Ingon ana kapaspas ang proseso dinhi. Inigsud mo sa maong tunghaan inyong makita nga as usual sama sa mga sitwasyon sa ubang mga tunghaan, daghang mga sidewalk vendors ang ni-take advantage no sa increased foot traffic gawas sa tagsa-tagsa ka mga eskwelahan, daghan ang mga nagbaligya sa ilang nagkadaiyang mga pagkaon ug mga paninda. Unya igsud nimo sa maong tunghaan, dinhi niyo makita nakaplastar ang voting precinct map. Nasayra naman nato no sa ubang mga reports gikan sa atong mga kauban nga mga correspondents nga every school do na mapa kung diin inyohang makitaan kung asa mo nga classroom alang sa inyohang assigned nga precinct. And then kining Barangay Pahak usa ni sa mga dili kaayo dagko kino nga barangay out of the 30 barangays ini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gibana-bana nga anaalang sa mga more or less 22,000 nga mga registered voters sa maong dapit. Unya to nasayran nga tulo ka buok ang mga nagpapili isip barangay kapitan, dunay 33 candidates isip konsehal. Unya tulusab ang nagpapili isip SK chairperson. Unya dunay 21 ka mga kandidato isip councilors sa Sangguniang Kabataan. So atong sudlon ang maong tunghaan aron masayran ang sitwasyon sa maong dapit. Okay, so there you go. Usually, no, ang buhaton sa mga botante, inigabot nila sa area, ilagi dahing tanawon ang maong precinct map, aron ilang makitaan kung asa nga room number na himutang ang ilahang clustered precincts. And then, inig-enter. Kani siya mo i-area nga gidumugan kay diri ipadangat ang mga yangungo ug mga concern sa ubang mga botante nga di nila makitaan ang ilahang mga pangan. Unya ganina nakisusita usually most of the cases naara man gyud ang ilahang mga registered names. The only problem is usahay inig-type nila sa ilahang mga pangan sa online precinct finder, dunay mga sayop sa spelling. So mo nang magkalisod sila og pangita, muna di siya mugawas online. But then with the assistance sa ato ang mga volunteers sa maong complaints desk, eventually no makita naman sab nila. Ang uban katong di gyud makitaan ilang gipanglista ang mga pangan sa mga concerned nga voters, unya gimanumano na lang gid nilag tan-aw sa ilahang master list. In this area over here, makita ang ato ang public assistance desk, kauban ang ato ang kapulisan aron pagmaintenir sa kahapsay sa piniliay diri sa Bagong Silang Elementary School. And then in this area, dinhi nahimutang ang mga lawak saringan kun mga classrooms. Diin dunay assigned nga mga clusters for the different precincts. So as you can see, mingaw-mingaw gid siya no mga kauban. In fact, niining maong classroom, murag usa na lang kabutante ang nagcast sa iyahang vote. Inyo makita nga bakante na ang mga lingkuranan nga maoy gihimong waiting area alang sa mga botante nga buot mo sulod sa ilahang assigned nga classroom.
Sa mga nagpanghutana katong mga nagmonitor pa sa ilahang nagmonitor pa sa mga online updates katong naa pa silang tagsa-tagsa ka mga panimay. In case nga you're wondering if gikinahanglan nga magdaog ballpen, dili siya necessary because a ballpen will be provided once you enter the voting area. So tagaan mo og your ballot, of course, i-check ang inyuhang pangan, and then tagaan mo sa inyuhang ballot, and then tagaan mo sa inyuhang voter secrecy folder. Kung diin nakalatid ang pangan sa nagkadaiyang mga kandidato nga magpapili isip opisyales sa barangay o sangguniang kabataan. Once you're done, ipa-thumb mark mo no, unya kamo mismo kinahanglan ninyong hinumduman nga kamo mismo ang dapat muhog sa inyuhang balota ngadto sa mga ballot boxes. So dunay separate slot alang sa katong gamay nga papel nga gibutangan sa inyong thumb mark, unya naa say another slot nga diin ninyo ihug ang katong papel kung diin ninyo gilista ang pangan sa inyuhang mga napiliang mga kandidato. And no ID is required upon entry, in case you're wondering. So you do not need to present any form of identification once you enter the classroom. Okay? So again, you don't need to bring your own ballpen. A ballpen will be provided for you. This is manual, so as much as possible, write as legibly as you can. Nasayra naman nato no during our previous interviews with COMELEC nga kung masayop mo sa inyong spelling, this will still be considered for as long as anggid-anggid siya sa insaktong pangan sa kandidato nga inyuhang nabutaran. So here you go. Ingunani gyud siya kamingaw mga kauban. Duha na lang ang nabilin nga nagbutar ni ining classroom atong suroyon ang pikas. So as you can see, we have 1, 2, 3. Tulo na lang ka remaining ang mga voters. Kaning maong classroom, murag ubay-ubay sila. But still, the waiting areas are vacant. So, sa katong mga naa pa sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga panimay, if you are assigned to vote dinhi sa Bagong Silang Elementary School, now is the perfect time to do so. Kay basig unyang hapon, diha na pohon magsingabot-abot ang bagang duot sa atong mga botante. Alright, so daghan kaayong salamat sa inyong pagtanaw ni ini ato live report. Again, please like and follow My TV Cebu alang sa dugang nga mga updates ug kasayuran ning nagpadayon nga piniliay alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Ubanta sa pagpakabana, ubanta sa kalambuan kini si Andrea Patania Matthew alang sa DSKE 2023 sa My TV. Daghang salamat.